Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Yes, sa mga kasama, maing hapon o kasama nga Bernard, manghatag na punta og Nutribina items alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 sa DXD Armen Davao o gagato ang exact location dirita kasama Bernard sa may Barangay Santo Niño, Mintal, Lingaw, Siyudad sa Davao. Ayo, maing hapon. Maing hapon, asa ang tagbalay? Dyan si Sir. Sir, kinsa may pangalan na to, Sir? Radley Kalapuan. Radley Kalapuan, di basta-basta po. Pangalan pa lang, di na makaya. Surrender ko. Kalapuan, no? Ang apelyido ani ato ang solid listener certified sa DXD sa Armen Davao. Sir, mangutan ako, kusog kay mong radyo. Unsa na nga istasyon imong gipaminaw diha? DXDC. DXDC. Tapak Arimin. Unsa na naa sa DXDC ngano ganahan man jud ka paminaw? Di ganahan lang ko sila mga serbisyo publiko, mga drama, o mga balita nga mga presko. Tungod sa imong pagpaminaw, Sir Kalapuan, di na nato lang anong kasama Bernard ato nang itulol ang dili ni siya init kundi grocery items para sa ato ang certified listeners. Sir, dawata sir, pinasingkasing gikan sa DXDC. Salamat sa DXDC. Okay. Naghanap panso? Okay. Atong ihatag kang Sir Kalapuan kasamang dong kung unsa iyahang mensahe sa iyang mga silingan. Ang ako dahil minsan sa ako mga silingan nga paminaw jud mo permente sa DXDC aron paparehas pud mo nato nga makadawat sa Radyo Regalo sa DXDC. Salamat sa DXDC. Okay, amo to si Mr. Kalapuan, ang ato ang certified listeners ang nakadawat og Nutribina items alang sa Radyo Regalo sa Pasko 2021 sa DXD sa Armen Davao. Kasama mo sa balita o serbisyo publiko, Radyo Mandon Pulayaw, Tatak, RMN. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.